The City of Three Cultures, Princess City of the South. Ang dakbayan din adunay daghang natagong bahandi. May lain pa mga suryan, let's get to know well Toledo City. Ako si Matt, dinihlan sa itong programa nga para gid nato mga lagan, nga ganahan og gilig kayo mag suroy-suroy. Every places, aduna gyud istorya kabahin sa origin niini. Matag sugilanon, interesting gyud. Sa pipila na ka mga lungsod ug syudad ning lalawigan sa Subo, nga ako nalibot suroy, daghan akong nahibaw-an nga mga brief history kabahin niini. Isip usa ka Subuanon, dako na kong garbo nga nahisuroy ko sa mga nagkadaiyang lungsod ug syudad ning hinius ang Subo. Mga suryan, ubani ko ninyo karon sa pag-ila-ila sa premier city in the west coast of Cebu, Toledo. Welcome to the capital city of the west coast of Cebu, Toledo City. Ang syudad sa Toledo nahimutang sa sentro sa west coast of Cebu. Kini naghugpong sa lungsod sa Balamban sa amihanan, Pinamungahan sa Bagatan, Cebu City ug Talisay City sa Sidlakan, Minglanilla ug Naga sa Bagatang Sidlakan, ug Tanyan Strait sa Kasadpan. Mga usa ka oras kining biyahion gikan sa syudad sa Subo. Mamahimong mosakay og V-Hire o mga bus sa South Bus Terminal via Naga Uling Road o sa Manipis Road. Ang dakbayan sa Toledo usa ka second class city sa lalawigan sa Subo. Aduna kini 38 ka mga barangays. Sa atong pagbalik, atong hibawon kung anong gitawag kini og Toledo. Sa wala pa kini ginganlan ang maong dakbayan og Toledo, unsa ka ang pangalan niini kaniadto? Gipangita nako ang gigikanan sa karaangalan sa Toledo kaniadto ug dinhi sa barangay Sangi nakaplagan nako ang tubag. Ang ato nahimutangan karon mo ang dakong suba dinhi sa Toledo City, ang Hinulawan River. Kay baba mo ang Hinulawan gikan sa duha ka pulong nga hinaguang bulawan. Tungod daw sa unang panahon, daghang mga katawhan muanhi dinhi aron mag-ayag bulawan sa maong dapit. According to legend, kini daw nga sapa kansa ngalan nga nagagikan sa root word nga hulaw o dry spell, moisture sa tubig sa mga lumad kaniadto panahon sa ting-init. Ang Toledo ginganlan pa niadtong tuig 1860 ug Old Hinulawan. Tuig 1863 nahimo kining New Hinulawan. Hangtod pag-abot sa tuig 1869 nahimo kining Pueblo Toledo. Diba? Daghan pa kaayo og giagian ug pipila ka tuig ang milabay, mga tuig 1960 tungod sa pagka-progresibo sa lugar, nahimo kining usa ka dakbayan. Akong nahibaw-an lang niya, Matt, nahibaw-an ako sa mga katiguangan nga ang unag yung lungsod dinhi sa Toledo kanang gitawag diagda ang lungsod dool sa Toledo Power Plant. Oo. Pero ginganlan ni kaniadto og Hinulawan ang kana bitong sana Hinulawan River. River. Pero karon kana sa pangdako na pero Hinulawan River kana. So before Hinulawan na niya karon ang gitawag na sa mga tao dinhi nahimo ng sapang dako kay dako naman yung sapa gamay ra man kaniadto. For me ang Toledo it sounds like from Spain. Possible yes. Posible gina Mat kay gipadad-an gani ko og suwat gikan sa Toledo, Spain. Gani kay wa ko ka kuan ato kasabot kay kinat sila man. Mao na nga karon hantod kay karon nangita pa ko tong suwata kay nawan ni malang. So, tungod kay ginganlan siyang Toledo, tungod ba sa iyang unsa man kanang sa iyang location ba or kapariha ba ang yung dakbayan dito sa ilang lugar? tingali mat kay kana dinhigod do na mga katsila man gitong nakaanhisad sa una muning ginganlan ig Toledo.
Pero wa gyud ko kahibaw og ang lugar dinhi sa Toledo po parehas basta gyud dito sa Spain, no? Iyon ana mo na nga Toledo nindot masad kayo niya nga amo sang patron ra ba mat usara gyud kabuok na San Juan de Sahagun para sa Toledo. Dini sa Toledo nahisoroy ko aning ilang karaang City Hall. Kini daw ang Future Museum sa Dakbayan. Ug dinhi unya pohon ni display ang mga kabilin sa syudad. Kilid sa Old City Hall mao ang ilang City Plaza. Dili mahutdan og tawo dinhi, mabata man o matiguang magtambay dinhi kay hayahay ang lugar. Dili lamang usab layo sa nahimutangan sa City Plaza ug Old City Hall ang buhatan sa kapulisan nga nagbantay sa kalinaw sa maong dakbayan ug ang fire station ini. Wala usab na ko si Piata ug pagduaw ang sentro sa Katolikong pagtuo sa mga Toledanos. Ato sa bisitahon ang ilang simbahan, ang shrine ni Saint John of Sahagun. Ang Saint John of Sahagun Shrine na-establish na adtong 1863 under the decree of the Bishop of Cebu, Romualdo Jimeno, nga usa ka Dominican friar. Dinagsa kayo ni nga shrine ilabi na gyud sa kapistahan sa Toledo, nga sa ulugon matag Hunyo 12. Naisuroy usab ko sa ilang New Garden City Hall. Overlooking kayo dinhi, kay nahimutang man sa bungtod. Ug dinhi usab sa ilang City Hall, aduna usab sila religious activity nga pagabuhaton. Ug ako kini nasaksihan sa dihang ibisita ako dinhi. Luyo usab sa ilang Garden City Hall, kita ko ni mga pillboxes. Mao kini ang mga pillboxes nga ato pang makita dinhi sa Dakbayan sa Toledo. Gigamit kini isip bunker sa unang panahon sa mga Hapon during World War II. Mao ni ang itsura sa bunker sa sulod. Unya ang posisyon sa mga Hapon kaniadto kay ingon na sila'y gamay nga window aron makita nila ang ilang mga enemies na naa sa ubos kay overlooking. So sayon ra para nila ang ilang targets. Samtang nagpadayon ako og suroy, nakadiskubre ko nga dinhi sa Toledo, aduna pagyoy laing Parish Church, ang San Pedro Kalungsod, dinhi sa Barangay Cantabaco. Natukod kini pinaagi usab sa tabang sa magtiayong mapeso. Kini usab ang the only church nga gipanganlan sa ikaduhang santos nga Pilipino, si San Pedro Kalungsod. In 2003, priest from Lutupan, Lady of Mount Carmel Parish, si Father Mike Hisuler, si Monsignor Humauas, came to us, no, and inquired from us if we can sell them 1 hectare for a church site. Bisag token price na lang ba, not the real price. The real price here is 2,500 per square meter. Among gikuan lang 100 per square meter. Parehara mo naghatag ba? Even though at 100 square meters, ang 1 hectare is 10,000, it would amount to 1 million. Well, Monsignor, we will come back next week. Be back next week so we can talk about it again. No? So pag-abot na Musbalay, we talk it over. Ni-decide lang bindo nga ato na lang i-donate for if it is for a church site. Amo na lang gidesidahan amo, Monsignor, kanang if it is for a church site, amo na lang i-donate. Wala ko damha nga maabot ko dinhi ug makasaksi sa solemnidad sa lugar. Bisan pa man tagalaing syudad, moani dinhi aron mga muyo. This is the first, the only parish
named in honor of San Pedro Calungsod. Established in 2004 when the Cardinal Vidal declared Cantabaco as Beato Pedro Calungsod Parish. Well, we are very happy. So, we became part of that. No? We became part of that. Ang Toledo City makaingon ko nga padayon sa paglambo. Ilabi na sab kung maghisgot nag infrastructures. Sa mga project o mga programs ngayon na dawat gikan sa probinsya sa Sugbo. Well, probinsya sa Sugbo katong Congressman Pablo Dian, makita man nimo ang atong mga karsada dinhi nga doon na nagyoy mga espalto bitaw nga gitabunan. Mo na iyang mga project karon. Nya doon na say gihatag sila sa bituon nga covered court. Doon na to'y, sa ubang mga barangay daghan ang ilang nahatag, pero wag yung kukakuan mata, kana gikana sa atong congressman. O niya, bag-o lang, itagaan sa ko ni Governor Gwin o kanang, para kanang balay bitaw para sa senior citizen, with sa amo sa nang tukuron, karon, no? Kay nangita manggod mi o kanang location pa. Pero naana, gihatag na ni Governor Gwin ako. Kinsa may magtuo nga from Old Hinulawan to New Hinulawan, hangtod nga nahimong usa ka pueblo, nakabot sa Toledo ang pagkadakbayan ini. Bunga kini sa hiniusang kakugi, o bisan unsa pa ka progresibo sa maong lugar, gitagaan gyud gihapon nilang dakong pagtagad ang pagpreserbar sa ilang mga kabilin. Nalinga ko sa akong unang adlaw sa pagsuroy dinhi sa promising city of Toledo. Ug magpadayon pagyud ko og suroy dinhi sa maong dakbayan, tungod kay daghang pakitag-ang diskubrihon sa ilang syudad. We have known some of the important facts kabahin sa Toledo City ug base sa brief history and some of the heritage landmarks nga ako nabisita, makaingon ko nga ang dakbayan sa Toledo usa ka interesting place. Apan wala pa ta mahuman og suroy sa mong dakbayan mga suryan. At ang niya ang next episode dinhi lang sa Suroy-Suroy Toledo. Dalutupan open pit, look out! Woo! Look at that! I would like to thank SM Department Store and Go Republic for my outfit, mga Suryan. Like us on Facebook, follow us on Twitter, and catch our newest episodes on YouTube.